DXDC, RadyoMaN Report. Taliwala sa naglagiti nga kainit sa panahon, wala kapugni ang nagsagol nga kakulba og excitement sa athletes, ginikanan og coaches sa pag-abri sa Davao Region Athletic Association kin Davraa 2024 gahapon, Abril 1 sa Davao City University of the Philippines Mindanao Sports Complex. Gani personal kining gitambungan ni Vice President og Department of Education ken Deputy Secretary Sara Duterte. Din siya mipaabot siyang pahimangno sa mga coach og atleta nga dili pugson og padula ang mga estudyante kung taas ang heat index. Ninyo pugsa o padula ang mga athletes kung kabalo mo, nga bisan ka mo, maglisod mo og dula tungod sa kainit. Og I remind all our athletes nga dili mo maulaw mangayo og time out or dili mo maulaw mangayo og substitution. Kung sa pamati ninyo nga dili nagyud ninyo kaya ang kainit, o tungod kay naglain ang inyong pamati. Hinoon, gibutyag ni Janlito Atilio, ang spokesperson sa DepEd 11 nga andam silang sundon kung unsa man ang mando ngadto sa ilaha alang sa kapsay sa aktibidad o kaluwasan sa mga atleta. Actually, that is a very motherly gesture coming from the Secretary herself, coming from the Vice President herself. Di mo makita na she is actually after for the peace and health and safety and security of our children. Sa katapusan, nahimong hapsay og sadya ang opening program nga gisalmutan sa dulan 8,000 delegates nga gilangkuban sa Davao de Oro Golden Titans, Davao del Norte Pioneers, Davao del Sur Cobras, Davao Occidental Slashers, Davao Oriental Sunrisers, Digos City Trekkers, Samal Waves, Mati City Eagles, Panabo City Banana Magnates, Tagum City ug Davao City Dorians. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. RadyoMaN Ivy Parido, Tatak, RadyoMaN. RadyoMaN News, Diretso Balitang Metro Davao.